Mga katropa, ani ata karon dinhi sa Tuganay, Carmen, Davao del Norte. Kundi makita sa atong likuran ang lapad nga basakan. Sa pagkakaroon nato makita mga katropa nga ang uban no kining diri dapita medyo anihuno na no kanagigilo naman medyo kuan na. Pero makita nato nga naapoy way mga tanom mga katropa. Sa tunasayran, barato karon ang palit sa humay. So mag-interview ta atong sination po ang kinabuhi sa atong mga mag-uuma kung kumusta ang ilahang panginabuhi karon og duna pa bay ginansya sa ilahang pagpanguma karon og maaghat pa baka sila sa ilahang pagtanom sa sunod nga ani. Ito makauban karon si Ma'am Bingbing Dolor taga Tuganay no, Carmen, Davao del Norte. Ma'am, mayong hapon diha sa imuha. May hapon po, sir. Yes, unsa may unsa man gi atong panginabuhi? Basakan lagi din taon, sir. Sukad sa una. Oh, sukad pa jud sa una. Pila na edad na to karon, ma'am? 46 na. 46 na. Ang imuhang bana og ikaw mo ay umaani. Pila ka hektarya inyong ginauma? Ang sa amo ang sarili is 1.1 hektar nya. Ang ginamintin jud namo na basakan is 2.5 hectares. 2.5 hectares. Oh, nya 15% ni sa gross nga kanang harvest. Nya magkautang-utang pud mi tungod sa kanang kapait sa panahon. Kapait sa panahon. Ma'am, pilay palit karon sa humay? Farm gate price sa inyong nasinatian? Sa karon 14 jud ang kilo baba. Diri na paliton ha sa inyo sa 14 pesos. Opo. Oo. Nya nagbaligya mi atong naging adlaw 37 sacks. Ang nihalin lang sa 37 namo is 31,000. 37 sacks gikan na sa pila ka hektarya? Sa wala lang siya sa wala. So 37 sacks, 31,000. Kana ma'am, bawi o lugi? Lugi jud kay wala naman ang unom ka sako. Uy. Sa to pa wala ginansya to kay lugi man. Wala jud. Kay bisan sa imuhang fertilizer, ang isa ka sako 1,000 plus. Nya kanang imuhang isa ka sako mohalin ra gud na og 700 ka pin. 800. So unsa may kuan ninyo ani ma'am? Mananom pa bagyapon mo, maaghat pa bagyapon mo sa pagpananom sa man cropping is wala man ta karon susunod na pod. Sa sunod kung dili gud mi magbasak, sir, unsa man pud ang mo ang kaunon? Sumo na gini yung panginabuhi. Mao na jud ni among panginabuhi. Pero unsa man ato ma'am nga susama sa imong isulti ganina nga imbis nga mo income tapada magyapon mo palugi nga palugi. Yes, sir, tapada jud tungod kay ngano man ang financing sa basakan is giutang. Porsentuhan pa jud. Pag harvest barato ang palit sa humay. So sa imuhang 1,000 ni 10% to siya nya ang imong isa ka sako nga ibaligya halin lang siya og 800. So ang katong isa ka sako nimo mangita pa pud ka atog ikauban nga moabot og 1,000 plus ang 10% pa jud niya. So lugi na kadaan. Lugi na kadaan. Ang abono nimo nga 1,600, 1,700. So equivalent na siya sa duha ka sako. Sa presyo karon nga 14 pesos. So kami isip mag-uuma wala jud mi mahimo nga dili mi magbasak sunod cropping tungod kay ngano wala mi lain ka pangitaan sa among panginabuhian. Yan pa po yung mga dating utang nga. Wala pa jud dating utang. Kay katong pagbaha daan, sir. Yeah, kadto. Failure naman jud mi kaayo. So ang katong gipinansing namo atong niagi hangtod karon nagabayad pa jud mi. Kay ang presyo na pud namo ato 15. Wala jud mi ato ni na primero ato kay nihit kayo ang humay gikuha nila og 17. Ni steady siya 17. Ni baba siya 15. So sa kami og utang namo nag-steady nga wala jud siya na parsyalan. So napundo gid siya. Asa mo kabaligya, ma'am? Sa traders kanang kung naay mo apas gani, sir, nga presyo nga mo halimbawa 14, so naay mo apas og 14.30 dito mi. Dito mo. So kuhaon na diri. Kuhaon na siya diri. Ang atong gobyerno wala ba gapalit og mga kaning humay kanang bag-ong ani? Wala man pud, sir, oy. Okay. Matud nimo ganina mo lagi magkautang-utang nya napay mapundo nga utang. Dunay mga ingon pa nila na mga hinabang ang gobyerno gani kita ta og kuan diha kanang RCEP kanang Rice Competitiveness Enhancement Program. Wala ba'y natabang sa inyo ang gobyerno labi na nga katong niagi nagtaripa tag mahal para sa mga imported rice.
para lang ang income ani ang taripa ani kuhaan para i-enhance sa atong kuan. Wala ba yung mga pautang para sa abono nga naabot sa inyo ha? Wala man. Ang DE, naghatag sila og supply sa mga fertilizer nga kanang sa mga mamasakay. Tapos nakakuan man pero mo lagi na isa lang man pud siya kalabayan sir nya. Sa isa daan ka sa amo ang pag-cropping daan katulugod may mo abono sa isa ka hektarya. 3 ka sako or 2 ka sako amo ang ilabay. Kada abono. Kada abono nya. Sa katuluhon nimo so naa gyud siya 6 ka sako. Nya kay katong gihatag sa gobyerno is isa ra man pud siya kalabayan. Sa imong nabantayan kini mga farm inputs, abono, mga medisina, pang-spray, pang kuan, mga pesticides, wala gyud barato. Wala jud oy. Wala jud. Kay ngano makapalit gawas lang atong mga dili kaayo siya murag dili isog nga mga insects. Di kayo ilado ang brand Naa lang siya sa barato pero katod yung mga isog jud siya nga para sa napang Estembore nga kanang kuan. Tag 1,000. Kay barato po nimo paliton di po kayo maepektibo sa imong magbalik-balik man jud. Magbalik-balik ra po ang kuan nya pag Estemborer imong kalaban tahop na lang imuhang ana jud ang mabili. Unsa pa yung sa imong panawagan karon sa gobyerno nga di ba sa pagsugod ni Presidente Marcos Jr. mo man iyang gisaad nga atimanon ang mga mag-uuma di ba? I-modernize sa mga mag-uuma nya. Nabati ba ninyo nga i-modernize mo na usab ba ang ginabuhi sa mga mag-uuma so far? Wala jud ko ginabati nga ni usbaw ang amo ang kaning pamasak tungod kay ngano murag wala man pod gitagaan og pagtagad ang mga farmers kay kung gitagaan pa jud og pagtagad ang mga farmers sa pagsugod pa lang daan sa harvest gipatas-an na nila ang presyo wala nila gidown nya nanawagan pod ko kung makita man lang galing nin sa ato ang labaw o sa mga gobyerno nga dapat ang mga farmers kay luoy kayo dapat mo ilahang unahon og pagtagad kay ngano man ang farmers kami ang nag-supply sa ilaha og pagkaon di ba ang farmers unya kung palito nila og barato ang amo ang humay so nagpasabot nga gidown jud nila maayo ang farmers dili jud nila gusto paangat ang amo alang jud gusto unta nga ang presyo bisan na lang moabot og 21 o 18 ana ang ordinary 18 ang katong iyahang mingon ta nga kanang mga 160 nga mga variety butang nila 21 so mas malipay mi kay ngano makaabot ang isa ka sako og 1,000 kay ang kanang isa ka sako man good sir kung pag naa na sa basakan inig harvest mo bayad pa jud kag labor lukduhon padulong diri so 35 daan nya pila ray timbang sa isa ka sako mahalin 700 plus or 800 kuhaan pa sa iyahang labor nga 35 pesos so 600 na lang 600. Pila naman lang to ang mabilin so perting lugi ajud kaayo sa kuan so ang amo ang untang panawagan sa tanang mga farmers nga sa ato ang labaw labi na kay Presidente Marcos nga dili pod intaw niya babaan ang presyo kay siya man ang nagadala sa kanang kuan kay saad pod baya niya ni sa una pa nga unahon niya ang pagtagad ang mga farmers kay luoy kaayo nya asa naman ang iyahang gibating kaluoy sa mga farmers. Okay sige so salamat kayo sa time. So mga katropa mao to si Ma'am Bingbing Dolor no ang ato ang nahinabi no dinhi sa may Tuganay Carmen Davao del Norte 37 sacks ang gibaligya 31,000 ra ang halin lugi so mao kana ang atong nahipos nga katikaran dinhi sa may Basakan nga bahin sa Tuganay Davao del Norte alang sa nakayo sa Pilipino para sa Pilipinas ako si Katropang Arnel XFM News.